Maayong adlaw mga kapatid, liway awas ni para sa News 5 Bisaya. Nagmando si Cebu Governor Pamela Baricuatro nga i-adopt ang 4-day work week ug ipatuman ang mas hugot nga energy conservation measures sa mga opisina sa provincial government sa Cebu. Ilawom sa Executive Order No. 16, gidasig ang Kapitolyo ug ang mga component city ug lungsod sa probinsya nga ipatuman ang 4-day work week ug ubang flexible work arrangements basta mosunod sa 40-hour weekly work requirement sa Civil Service Commission. Lakip sa energy-saving protocols ang pag-set sa thermostat sa air conditioning sa 24 degrees Celsius, pag-schedule og 2 ka oras nga shutdown sa air conditioning matag workday ug pagpatay sa non-essential lights ug electronic equipment panahon sa lunch break, human sa oras sa trabaho ug sa mga adlaw nga walay operasyon. Kini sila mga tong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages ni News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.